Nak, enggak kau. Mana tak cakau? So, mala pagkat ngo wala bunga. Betul deh tak magulat tu. Terus amo mo ada. Bago ra kada pa. Sige pa. Iya na mo ko kay. Ulang ito. Ambog, ambog, na kata. Aku tu no. Sa. Dua, ulu. Uyah. Aku apa kayak kang lepas on. Utag na yung pahilit ron kay libre na akong panudan. Utag na yung nabali ron no. Kay pa naman pahilit ang suko ba. Patay na bali jud. Sa paglubingan. Unan dito. Itege na bali. Dapat paglubingan ko niyo. Asal pitaan. Ilutay din na. Ganito. Ada na pita ma. Wadi na. Ilutay. Ganito. Kita mo na ko to siya naigilot. Yang sa pinala ta. Tatay busdok. Atalah. Dai. Ada pita ma ilutay di dai. Tara ko papa galampas. Papa, na magpahilot. Ay, naay magpahilot. Matay. Tuman dira kong pangandon nga na yung mga bali ba. Bos dok, pilot be. Balik mit sumangka no nagbo be. Ulat ni bunga. Tagak nun ni. Oh sige kay di balik man mo ali dre. Dre oh prastar mo dre kay dre ta magilot oh. Ay, yan ang unsa jud mo. Cakap mi tu mangga gane na hagbo me. Ay, balik mo. Nah, ate, tuman jud ako ang kuan din yung ba nga akong ampo ba nga naay mga bali ba. Ay, stay sige. Pahilot mo uling ka dre, ikaw una. Say una. Oh, saya una ko ni kay patay. Ako gining milutunon din ba. Iya na uplok gid yung kadong. Nya, unsa o man ni ron kay di man matuman akong mangilot ong akong anak dili na mag-ana-ana. Oh, ako sang ano. Oy, diri sa diri kay lembahilot oh. Sige po tagalupad-lupad ani ron. Dana to ang mangilot. Bagit lah, bagit dia dong. Mursuan ako dong. Patay. Mursuhan ba oh? Patay, balaan kata ka anak ta. Agay. Unsa man tay gibalin mo kuno mo? Mao toy manginot ni sakto rong kay ako ana yar sa diri pang muliog baka na uplok ayo. Agay. Nya, ulian na. Oh, Naulian na sige na to. Oh, ali diri. Imong papalik diri. Lingkod. Patay sakit jud na ba? like you. Usam na mo na. Mao na yung bawaan na maulian ka ni mo sakit. Tumang daw diri. Oh, pastor. Bilaw. Gay. Ako ning kanon. Naman ka pa yung payang diri oh. Oh, Wala na mo. ay may bawaan ako nung bisag unsa na sulos imong lawas kung imong pambuhat. May bawaan ko na. May murson ta. Matay na makay piyang diri sa mga ano. Tayo, tayo. Usap ko.